Anti Mare, ada kumadawat nga pabor kanyayo. Anya day tate sa balasang ko. Amok nga nasingpat ka. Agpada kayo iti di angkal ko nga asawam nga nasingpat. Iso nga amok nga maawatan nak ante kan. Siyempre, mapatganak siguro. Anya day taya. Kwa, tangay na bayagak matan nga makiiyan kanyayo ante. Kathanak matan nga sabsabali kanya yon. Kasla anak dak matan, di ba? Un ate sa. Ada nga minjay na ibaga idi ni angkal idi na biyag payla ang ano kayat ko kano ti agi patakder idi balay konto kat mabalin ka numat itabakante nga pasat tilaw-tiyo. Ay katuan awan problema dita. Ngumapay, adan aya pagbalay mo. Owen ante, adan, tajay boyfriend ko ti bahala ita. Anya, Isu nga no mayat kayo nga ito ti pagpatakdaran me, rugian men. panagkunak, nasaysayaan no agkasar kayo pa'y nga umuna, Tessa. Ay, maudi ka no mati kasar ante. Ay pasensyakan balasang ko Saan ko maamasa sa irtiriknam, ngamjak mapatgantikid daw mo. Aging gaadi kay pa'y nagkasar itinopyo. Ay, sige nga rod ante. Ayos lang matkit di. Apay ngamin nga ipilit mo nga ijay ti pagipatakderan tayo ti balay. Kat awan mo't dagam ijay, Tessa. Ada nga rod di imbaga ni angkal ko idi na biyag paylaang. Babalin ka no ti agipatakder ijay no kayat ko. Ngam ko namat di asawa na nga ang kasarta pay ka no. Bay-bay hamon, no di na kaya. At damat ka din nakita kalutay. Marang matawaran pa'y na dyan. Ayan na nga data nga banda. Dito imatla lugar. 5 minutos ti mapagna manipurigi balayo kadanti. Ay, mayat nga rod at asidag matlaang. Kaarubatan tumatlaang ni antek. Ay napintas to siguro ti pagbalinan ti mar-aramid abalayo, Maritesa. Ay, wala mare. To istores. Kusina kan salas ije baba. Kat pasigmat nga kwarto ije nga to. Kan baikak to iti teres na. Ay, wow! Nagpintasan. Ay, naimbag ka pa At danton balayo kinilakay mo. Naimbag ata ni Alfonso tinatumpungak. Tano sa bali lang, Baka mangurkura nga sakpay lang nga ginganatad ta. Naimbag ka pa Datayon ton ti kapintasan iti balay dito'y lugar tayo. Hanmat. Ay, bagbaga pa din nila kaya ko nga pa ikan na kano iti swimming pool nga. Hanan ko tagastos lang. Ayan, apay, anya trabaho nila kayo mo. Ay, hindi iti komporme. Ayan, ay nakaapapal ka mare. Napintasan ti biyag mo. Saan kan makipurpurdiya akas kada kami. Ay na, si kamat, gagangay na Katagbiro kamat nga may itibak ng atap nung pumentas mo tibiyag mo nga kasla kanya. Ay na, baybay aman tabak nang. Uray saan abak nang. Basta nasimpet kuma. Kun ayaten nak aginggat inggana. Ay sus, praktikal ang tibiyag tadtan. Urahan mo nga ayatan basta big time. Aklo nam kay din. Mapraktis mat ni ayat o no masursuro nga kunada. Tessa, honey, mapanakaon. Ay, agananad ka, hane. Agan-anad ka mo, tani. Kat kano ka manan nga ag-awid ngay. Intun mo may alawas manan, Aywan, ginatang ko amin na materialis ni mar-aramid abaleta. Ilutwam to nagiti trabador, wan? Sure, hane. Kan, at iti alawas mo. Ay, thank you, Alfonso. Honey, I love you. I love you too, Tessa, asawa. Magdamagak manen, Tessa. Kaano ti plano yu apan nagkasar iti nobyong balasang ko? Balay nga rod kano, ti ununan may nga rami, dan ante. Sumarunon to data kasar. Oray saan nga yung grande, Oray simple lang. Ha, anyat serbim nga kasar nga no simple laang.
May mayat ano yung grande tapno hape. Kan may mayat no ada balay me. Numalpas te kasarme. Tapno lumasin kami nga dagdagusan. Ay uwan, hang kayo nga aglut-luton niyan, te, taag pa dilibra kay te kanan tayo. Kakaiso na nga ini kanak de boyfriend ko iti kwarta. Iso nga agpa-deliver tayo man iti kanan tayo. Han kayo nga aglut-luton niya. Ay katala makaambo ka balasang ko. Lumabasak pa, Maritesa. Ne, papanamanan nga mare. Kat as usual inakmanan makitangdan nga agdalos. Ay, naimbag lakit din ta. Nag-retire ako niti kasta nga trabaho. Uwan nga rod, naimbag ka pa Nakabanikas ka lang dito'y parangan nyo. Or-orayak namin jay impa-deliver ko nga makan. Iso ti ipakan ko kadagi jay trabaho. Kanan may matanakan ni antek. Ante, urnungan nyo amin nga murang tayo ta umay aglaba ni Mariang. Apay. Katangda na ka. Hanga kayat gamay na Alfonso nga agbanban nugak. Iso nga ipalabak man nagidya murang tayo. Anya? Kakaiso na nga dahil tadya boyfriend ko nga pagtangdan ko nga aglaba. Saan mo't anarigat at trabaho ti aglaba balasang ko? Imbes apanangdan mo, urnungan Ay na ante, ang Moktar Arameda. Iso nga handak man nga isursuro. Anya pa ilang ti or-orno nga kaya katadamatan balay me ni Alfonso. Kat ti agbalin nga anak yun to Isa ganaan nyo. Nila kaya kunti makaamuitan. Iso ti agorno nga haan nga siya. Anyat serbite itad na nga kwarta kanyak ngay no hang ko nga gastusan. Parparigatak kay din ti bagbagi kaon. Ante, tangay na alpas matanti balay na ka ni Alfonso. Agihan kami ijayan. Panawan na Tessa. Ha nga bali, ante, ta si daglang mati balay yung manipod ijay. Kan, haan yung matgamin nga kayat idi nga ito ti pagpatakdaran may ti balay. Nga mahan nga balin. Baka pampanunutan niyo nga maditinakam ko. Haan ante. Ti punto, kat nasaysaya at no agkasar kayo pa'y kung mga Uwan ante. Sumarunong nga rin dito nga mapasamakan. Sapay masikukan. Kati somat. Igidan mento na dya kasar no pabunyagan mi dato ipas ngay ko nga ubiyang. Naimbag nga oras mo tisa. Naidakil mo tatsamon. Unleta, dandan ak ngamin na naag-anak. Ay, iso maglagayam. Ay wan, umaya man naglakoy din natin. Mangkita ka ni tigatangang. Agdudumaan natin to'y karga ti basket kaw. Ada pang pakbad. Ada pa'y bukal ti kardis di takan da dumapay. Ay, pasensya kan letang ijay grocery ijay multi paggatgatang ako ni tinatang. Ha? May mayamalan na ito yata presko. Kan nalalakapay. Ay, haan. May mayat ijay mul. Tamas presentable nga paggatangan ijay. Kan sigurado nga napintas tila ko da ijay. Nalatak nga mul ko naman. Iso nga sigurado nga quality amin nga lako da ijay. Ha? Iso nga pasensya kan niya, leta. Hanak nga gumatang itila ko. Hello, Maritesa. Umayak mo naglako. Ni, aglaklako ka matan, Lloyda. Wen, tani, awan mo't pakipurdiyaan Iso nga aglako-lako akman kitdi. Anya nga'y matdagita lakom. Agduduma, ada sabon, tartib, sagaysay, kan ada pa'y gayang paypay. Di mo't mahilig kang agpaypay. Apag iso, tay paboritong akulor daytoy, violet. Bagbagay mo daytoy apaypay. Ay, hanak ko nga agpay-pay-pay. Ha? Ada nga minan aircon me. Iso nga hanak ko nga agpay-pay-pay. Anya? Kat usaram ano kasjay arumwar ka? Ay, nga damat portable fan nga usarak no kasya nga rumwarak. Ha? Ay? Talagaan na upgrade amin na gamit mo na, Tessa. Hanga pa nagpalastog ta hang ko nga ugalit agpalpalangguan. Ngam, ay,
Amat gawin nga maliklik anti pa nagbaknang ko. Ha? Dahil nga rudol klak di gatanga mo. Hanak nga agpalpalas to, kunak manan ngam kagat-gatang ko'y tirilo. Iso nga hang ko ang kasapulan data. Agbalor ititin kay dati rilok. Dati man kitam. Wow! Nagpintas mat day taan nilon? Ay, imbag ka pa eh. Talaga aswertem ta nakatumpong ka iti big time nga asawa. Ado ata agkras kanya na, kanila kaya ko. Ado dagiti ang kamkamat kanya na. Ngam siyak ti type na, siyak ti pinili na, ta siyak kano lang ti love na. Ay na, nag-cute ti anak mo, Tessa. Nan, ubag man man. Ay, Hana! Agatlingat ka! Kadigdigos ta anak ko, bam kay tin. Ang kapay matagdigos Ay, Baka nga may naguyak no makalang iti nabang ha? Si kamot, sa anak mo't anabang naglingotak labas si. Kanhan mo nga iyas asidig tangiwat mo itarupat anak ko Masang awam. Hangkan samat nga nagtutbras. Ay una yan. Ala, yung kagdigos kay din. No, kaya't mo nga maubat anak ko, agdigos ka pa niya. Pasensya ka na, hanak nga agin aarte nga para iti anak ko ti pampanonota. Uy, Tessa! Umay ka gumatang iti lakaw! Ni, Leta! Adamatan pwesto mitiwagwagan ito'y sentro. Uno, makitang tangdan ka laang. Sales lady ka ito'y. Abangan, di ni kabagis ko na ito ngam sinublat ko. Di na mangamin kaya atay. Umay kagpili ni tibado ti ubeng. Ado tinyo arrival abado ti maladaga ditaw. Igatangam dyan na mo. Ay, hangko nga pagbadoon iti wagwag dyan anak ko, Leta. Ni, napintas mo na itilako. Brand new pa na kita daduma At dapat tag-price gani kita. Labam la da kita. Anan, brand new te, pabado kay dyan anak ko. Baka kami nag-allergy no wagwag te ibado na. Kalabam, Ore malabaan na tawag, wag lagta. Sige, mapanakunta Baka agsang-sangitan dyan ako ngayon, batik ka niya antet. Grabe nga ro tinagbaliwan da di agayim ko. Manipod na ki asaway ti adda mabalin na nita. Nalabos mo day Tessa. Kunang malan nakaraman nga niyan. Karugay na pa'y ka nagitawag-wagalako kon. Ay na, saan la dagiti lakong ti karugit na? Uray dagiti lakok, liblib yan na laangan. Upgraded nga min aminin a kagawaan na. Ay, sa bagay na pintas mga minjebalainan. Pati taraon na, in-upgrade na. Saanan nga agsidsida iti saluyot kan okra, wano anya pa'y anatang dita, pasig akar ni ti sidsidaan na itan. Di na mo tinasayata makano kasta. Nagitinto pa'y nagduma baba nang natang ti kaya da si daan. Un nga rod di pa'y agluton tapasig a-deliver dagiti taraon na. Ay, anyan. Nala, biyag na makidi day ta. Narigat na biyangan. Tila jak magustuhan, tagibasitan na dagiti lakok. Katurman na matan. Un nga rod kunang madlan asino akabaknangan nun. Nagbaliwan anamin pinsan jay kayim ko. Tessa, kita ba si Ter Aramidum abalasang ko? Tanay, makaliplipat kansan. Makaliplipat ngay bagbagay yung matante. Wana, tanay, nagbalbaliw ka mutun. Kunang matlan asino kan akabaknangan, Tessa. Ado ti mangibagbaga ang nagbalbaliw ka kanon. Kadurmon mo pa yun, ti makistorya ka na diti kalugaran tayo. Asino mat nga menti hanga madurman. Nagbabangsit da. Handa pa nga agtututbras. Kukursing da. Handa nga agdigdigus. Kita ba si ti panagsasaumbalasan ko. Sana nasaya at ti kastangar aramidom. Paglastog mo mutun ti panagduras ti biyag mo. Sana kasta nasaysaya at matlaang no agtalinaid ka na pakumbaba. Di ka agpalpalangguad tama di ti kasta. Ay na. Awan bibiyang ko iti ibagada. Basta siya hanak agtaktakaw. Hanak nga kupkupit.
Pagrigrigatan di asawak ti kwarta me. Awan matisagsagasaan mi nga sa bali nga tao. Asino kumadagita? Isudaya ti pakibagayak. No, handa nga kaya ti ugali, kaan lang. Awan bibiyang ko. Hanmat nga isuda ti mang pakpakan kanya. Isa, bakit? Agawit ka pa lang niya balay danting. Dua kayo iti anak ta. Ni, apay nga pag-awidan na kay Jengay. Sumangpot kami na kita'y kakabagyak manipod abroad. Kan umay na kiti dadakal ko. Anya ko mga inumay da. Mayat kay di ano adakid toy. Tapno maamamok matisuda. Iyam amukan tumatlaan. Awan ngamin pagturugan da. Ipausar ko ti silid ta. Tayo jay salas ti pagturugak. Anya? Akat umay ka nga ron mat ija balay da antek Datayon ti mapan ijay. Uy, sumarunwag to. Basta umuna kayo na mapanijay. Di kay pala umay dito yung Orayam ti text ko. No mabalin yun ti umay dito balay. Mabasak itay ijay balayo, Tessa. Kunam nga adu ti bisita yu akakabagyan ni Alfonso. Ngam awan mo't adu a tao ijay. May samot la a babae ti adda ijay. Padak abake. Ni, ay, baka isunday jay na nang naante. Apay, di ka mapan ijay. Tapno maam-am mong matye katugangam. Di mon sapay nakikita pulos. Ay, talaga nga haan Taada yung mat ngamin jay lugar da ante. Kating kakitaan Ay, urayak pa'y ati text ni Alfonso. Kuna na ngamin nga urayak ti signal na no mabalin kon ti mapan ijay unuhaan pa'y. Ne, apay masapul aya. Isumat ngamin ti imbaga na kanya. Aya, ang madlaw abak ng jay inana sika. No inana day jay Napudaw kan nalukmag a babae. Di kulong ti buok na. Kan nagado ti alahas na. Aya? Kaslamot dun niya tilangana. Apay, talaga abak ng da Alfonso. Katuan ta nakapatakder kami nga ro diti balay me ante. At kaano nga'y ateksan na ka ni Alfonso. Wano data ti pumasyari ijay. Tapno maam-amok mo ti ina ti asawam. No ngay agungat na Alfonso. Awan pa'y gamin text na no mabalin konti agawi di jay. Ay bay ang tateks na. Mapantakit di. Mga wita itinateng apasalubong ta ken prutas. Naimbag nga oras mo kabsat. O may kamiman. Ha? Sino kayo? Asawa ni Alfonso to'y kadwat. Kaanak ka. Di Tessa. Kan anak dato'y ubana. Ha? Asawa? Salawasaw kamat abak-bakatan. Ha? Anya nga asawa? Katno siya ti asawa ni Alfonso. Anya? Ni, Alfonso! Umay ka man ditoy! Alfonso, honey! Ibatan na, Alfonso! Kandi mo papanawon dagay dya at tao. Tasaan kami pa'y analpas. Hali, at parabang ka kuma. Anya ka kari. Pimanaw dalang arudan. Apay alinuko na, Alfonso. Hani, jak ay ayatan da dya babae. Si kati love ko. Nang nagmumad, si kati pinili. Jaklain pagarok amay turad mo nga aramidan ti kastoy kanyak, Alfonso. Pakawanan na kumari. Promise, saan na maulit na dyan. Si kati love ko. Si kati pakasarak. Pakawanan na kumapang-asim. awanan ba na dyan Alfonso? Inalilaw na kante. Ay, naklaatak mo't itinaduktanak palasang ko. Jak ninamnama kastoy ti mapasamak. Kasano kami ni anak ko ngayon te? Ay, isumot la adi na ka maikasar. Tanda mo gaya masawa na. Tsaka mo daramid akon. Mabayin akon nga rumorit ti balay. Ala, nadamag mo ti may papankan ni Tessa? Walita. Ala,
Asino ti mangipagarot akas ti pagtungpalan ti amin? Ala, kasla jackpot dyan si ka. Kat, adapay lang at tadagi dyan nga agasawa ije balayda. Adama nakapaskil ijay gate da for sale. Ah? Ilako dan jay balayda, Tessa? Balay da Alfonso ko naman. Wan, ila ko na siguro na. Hoy, bak nang gayam at talaga di asawa na Alfonso. Iso ka no tinanggastos si tinay di balay. Ay, isumot lagayam ah. Ala, kaasimot ni Tessa ah. Isum tinayaw awan. Huwag nga raw. Ay na. Nagmayat ka ko man na sidir-sidirun. Kapoy ti kinalastog na tinapalabas. Saan man langan nakasimod. Ala, baybay amon lita. Di mon si Deren. Andi ngayon takit di nga oray kas di timpakpakita na iti kanlabas. No kasta, nalakon di balay da Alfonso, Tessa. Ay, uwan Lloyda. Iso nga sa balin tagi iyan ijay. Jay nakagatangan. Ay, good, kasanon ti anak mo. Anyat ko na ni Alfonso nga eh. Ang kupay nga nakasao. Tama ni pud idi may di asawa nakit. Hanan nga nagparparik na kanyak. Hanakon nga pinagan-ano. Kaslaan na kami nga mamoy ti anak ko. Good, di la suporta ti anak yu kumaa ti kamatang. Ang ko nga rin nga makontak ni Alfonso. Ay, anyan. Una yun tinagtungtung pa lang, Tessa. Ala, di ka mapukawan itinamnama gayam. Panubok la day ta itibiyag mo, Mare. Agyaman na ka, Mare. Kaslapain lumnad itibain kanya yun. Kababain na gadyain sawsawang ko hindi kanya yun. Naggapuam, Tessa. Napanakid matang itiba dun ni Bebe, ante. Nay, nagadumo dagita ginagatang mo. Naimbag man taad daing gatang mo. Ay, nalakala ang dagito, ante. Ta, segunda mano amin dagito, eh. Ha? Nukasta, kayat mon tiwagwag. Kapilitan ata, iso lang matinala ka. Awan mat igatang ko iti brand new. Tawan mat pangalaki ti kwarta. Ewan na. Tabi na ibayan na kayon ti ama ti anak mo. Kan saan na matgayam a kwarta tininted na idikan ka. Kwarta ti asawa na. Wen nga rod kababain ti pakasarsarita ak ito ante. Mababain ak kadagiti tattao. Karkaro dagiti inis small ko idi. Wala. Pagpampanunutang dayta, balasang ko. Daytan ta ibagbagakan kay di. Narigat nagpalpalastog. Anya ngay ita, di mo ninamnama akastoy ti pagbanagan yung agina. Ngamanya nga rod, napasamakan. At daditan, iso nga aklo mo ti amin. Ay, agawit kami ije probinsya ante. Tama ba inakito yan? No, lumabas sa kay Store. Siyak, tikit kay tanda. Agsubli ako ni je probinsya ante. Iawit ko ta anak ko ijayan. Katadakan ka dayta Tano siya, okay lang mo't no agnaid kayo lata dito'y balay. Kayat ko mababainak nga ron ito nga talagan. Iso nga agawit kami ni je probinsya ante. Lenny, intay na. Ayan mo nga eh. Ha, ay sus, adan dagi siya kakadwak. Ay, awan mabit lang, agpulbusak langan. Ay, Ramon, mapanakon kat baka marabyan akmanan. Iso nga hanak nga ururayan nga mangan kantulatan nga siksikan niya. Papanan nyo man ay Lenny, bakit? Ada nga rudar ayan mi nga kasar. Kasar tigayam me. Ni, di ka man nagbarbar to gijayan Kita ang basit, bakit? Hanak man nga lapdan iti kayat kong arami din Ramon. Laglagi pa mga syakte agsuswildo. Syakte provider iti dato nga balay. Ay, Lenny. Syakte profesional iso nga syak da trabaho na. Dahi tamat lag mulat araramidem.
Awan mat regular nga kita midta. Pasaray mabangkrapan o daduma. Ala, gusto nga rudan. Sa natila isid-sidir mo ba kayo? Mapankalatan iti kahit mo apapanan. Naimbag man ta pinalubusan na kanila kay mo, Diana. Saan? Ngam naglibas ah. Nagnaak ijay ridaw ti kusina mi. Aya! Katkasanon nga no sumangpat ka di. Sigurado nga ungtan na ka. Makaamuditan na. Nairwamak matan ang maungungtan. Tinapateng, kumpleto tayo ngagbabarkada. Awan ti absent. Mas daawak mat ngamin kanyam. Tapay nga hamong anderan di asawam. No siya kakat under ko nila kay ko. Han nga mabalin nga natorturay ngam siya kata siya ti provider ay balame. Kat naimbaglakin ka taada pagkarit mo at trabaho. Siyak ngay, mangnamnama aklatan iti sweldo nila kay ko. Ay, narigat nga talaga na awan trabaho ti babae. Naimbag nga ruta da trabaho. Ay, no kontra-kontra anak di asawak, sinaak ha? Hana ka mabutang tada permanente nga trabaho? Naimbagkan ka tanapintas ti trabaho. Ay na, nakaap-apal ka nga Rudleni. Saan akas kada kami amang namnama kami latan kada kiti asawa mi. No aglako-lako akmet, awan mo tikita. Nagbasit, iso ang makapasadot. Sige, rugyan tayo nga rudan ti aghape-hape. Irwaryon, di ginatang tayo nga inuman tayo. Nagbayag ka matanan nga mga ilokate ti radio, Ramon. Ay, pasensyakan. Narinig anak kami ni Tayan. Parbangon mo't ngamin lain eh. Alas 12 niti parbangon. Mala, sumrekan. Ay, oray sumang patak iti alas 3. Ono alas 4 iti parbangon. Awan bibiyang mo. Awan karbanga mo agreklamo. No, siya ka di agtrab-trabaho. Di agsuswildo. Sige, kung tanak. Ngamhamat nga ron. Siya mat agsuswildo. Nala, agsukat ka nga rudan. Tamaturog tan. Labaranak pa yata kaya't ko ti maturog nga pres ko ti pamagina. Sige, labaranak tapno makasukat ako, Ramon. Nay, bigbigat agsuy-suyaab ka Ramon. Kasano, napuyat ak nga lang. Saan ka nakaturturog man ikot simbang put ni Leni di parbangon. Sumanaumot kami na nabartak. Anya, nabartek manan. Uy, nana. Kanayunan namat nga rudan tagbartak. Basta nagkukuyog na nga gagayam. Namnamaam latan na nabartak na sumangpay. Apay ngay akas jay asawa manak ko. Awan samot pa nagbalbaliwnan. Bagbagaam ngamin anawaem. Liklik-likak pa yung timang bagbagakin ko na nanang. Tano irubat ko abagbagaan. Sidiren na. Awan ka no karbangak amang lapod iti kahit nangaramidan. Taiso ka no tagsusildo. Anya, Nagkriyat ganti makatumpong itadda trabaho na babae nanang. Tatila maisid-sidirda. depende mo't dayta iti babae. Saan nga amin kat kasta? Saan mo't akasta jay asawa ti kasinsin mo maestra? Awan trabaho jay kasinsin mo. Ngum nakasingsing po mo latakan kwa na. Mababay nakbay kiti no daduma nanang. Takaslawan sir-sirbi kiti balay mi. Isu ajak agtagtagarin mo kasi agsaw ta asawa. Isun samot adi kay maad-addaan iti anak. Takanayon mo't ti panagbartak ni Leni. Un nga ron. Lukas dya day off na. Kanayon mo tarumwan. Manmanon ti panagbanding minanang. Tad ado ti oras na kadagiti gagayam lang ang siya kang asawa na. Ala, oray kas jay tar aramidan di asawam. Ipakitam latta ti kinapudnum kan kwa na. Pakitaam latta iti nasayaat. Taan niya ngay, saan kamot nga rod ang nakalpas iti panagadal mo akas kan kwa na. Aggagat kalat nga agmula-mula. Anya ngay nga rod anak ko. Adan tulat tamot pa nagswertim
Ni, sugalan mat ito ayan tayo, Diana. Wen, tadito'y abimak ng Jemay sa agayim ta. Di mat kayat mo ti bumaknang. Sigurado nga ta nga bumaknang taytoy. Kat padasan talata Isuro na takano ti gayim ta. Kat ada nga rut kwartam ita. Adda tay inted nila kay ko apakitsendak. Kun igatang ko iti washing machine ni. Ngem o sarak pay laeng, tabareng ag triple. Sige nga rut. Asit ganta jegayem tata sa load sudan taman. Noan niya ti aramidan ta. Leni, nangabak tayo. Naimbag lakit din ta na laing jegayem ta anang ipangabak iti kwarta. Wan nga rut. Ala, kaslahan ko nga patyan nga imadudya ko harta. Uray siyang mata. Ay na, saan laamay sa ang washing machine ti magatang ti kwarta kita. Urno nga mkit di ti kwartam tapag taya tayo manan nunix. Sige. Ay na, mayat gayam. Kunadang awan bumaknang itikastoy. Depende gayam day ta iti tao. No agsuswerte ka, bumaknang ka. Ngam no agmamalas ka, uray an-anum ti agtaya, maabak kan tulat ka. Datoy tip mo datoy Ramon. Tapnohang ka nga kaslapim, peman nga awan te makukwarta na. Nagsweldo ka kadimanan, Lene? Haan, ngam na pangabakak data. Nag-triple kid din dya kwarta. Anya? Nasumok mo ti kasta? Katman ano kuma, kat kwartak mati pagtatayak. Malaksid ano kwartam ta isaw agreklamo ka. Ngam kwartak mat. Alam kay di dato yan, ta baka ibabawik. Tip mo data. Tapno nagagat kalata nga agloto iti naimas nga masida. Kita Lene. Narigat ti maadi kiti kasta. Sang ngitag na layong kat mga abak ka. Kaduan na lapta ti pan nakaabak mo. Depende mat ha. Yung kakidagaw no nakalutukan. Mala. Mabitlaan nga raw. Anyat pinalingkim asidaan nyo ngay, Lenny. An nga siya nagpalpalengke, Diana. Nilakay ko. Manipod iti panagpalengke, panagluto kan panaginaw, iso na amin. Aya, nay, imbag man. Akat ano sana taday ta siguro ti kay batugan na. Alangan nga siya pay lang timang trabaho iti data. Kat siya lang nga ruden ti agtrab-trabaho. Apay, awan trabaho na aya. Ije talon Manumat lang ti kita na ije ngay. Adamat abasit nga kwarta na no makalako iti mula na. Ay, naimbag ka pa'y. Saan ka maparigat iti trabaho iti unag ti balay? No siya, bagik amin at trabaho. Agluto, agdalos, aglaba, agkupin, aginaw, kandagduma pa'y. Hay, nalipatak pa'y kay din saan ti aglaba kan agloto. Tamanipod na kay asawa kan ni Ramon kat hanakon nga aglutloto kan aglablaba. Ay, kat nasinpot nila kay mo ano kasta, Lenny. Kat kapilitan ang akastata deta lang mati aramedan na. Diana, kas ano dato yan ngay? Ay, nakautang ako ni tidakkel ngam. Hanak matla makasubsubutan. Uray siya nga rod. Ay, inungungtan nakpay nila kay ko. Tanaamuan na ti panagsugsugal ko. Sapay awan makukwarta kun nga talaga. Nautangak aminan nga kaubraak. Sapay ko nga umutangak kanyam. Anyat ipautang ko ngay. Kat agpadatamat nga awan makukwarta na. Ay, naminsan lang mat namin nga nangabakta. Un nga rod. Ad-ado mo ti abak ta ng pangabak ta. Kasano nga ta dato yan ngay? Ada mo nga pagutangan. Adamot, ni Tata Silvio, nabayagan nga agpapautang day dyan. Ay, kasta aya. Uy, jak amo Ay, jak mat ngamin umut-utang idi. Tadtala nga maibusan na kiti kwarta. Ingkanto umutang kan kwa na. Uray mano, kabailan na nga ipautang day dyan. Sige man nga rod, mapanakto man, Diana. Tata Sibyo, di ba agpapautang ka? Word, apay, umutang ka.
Uwan ko mangarod, tata. Kailangan nga mente kwarta. Manututangag. Uray 20 mil no, adya. Sige, ngamasakbay nga umutang ka. Masapol ang mamuam nagiti patakarak nga agpautag. Uwan, tata. Amok datan, taing bagajagayam ko kanyak. Ikanda kitinta ni, agdardarasak. Ramon, ayan na di ginatang ko idi nga sapatos mo. Di nga regalo kay di nag-birthday ka. Aday dyan para daw, nakadulain. Apa ya? Hamo nga inos-usar, dayjay. Saan tawan mo't pang sara. Masayangan ako mo't marugitan lang. Usarik to ano at pagpasyaran ta. Ay, gusto nga rodnohan mo pa nga inos-usar. Ha? Apa ya? Ilakok pa ilang. Anya? Apa ya? Na-shortak nga rod iti kwarta. Kat niya kasapula ko nay. Nangina dayjay nga sapatos kat. Apa? Naibus ti kwartam ka po iti bisyo? Di uray man maibus amin nga kwartak ta kwartak mat. Hangkumat nga daw dawatan kanyam. Pagbambanugak mat ti ibis-bisyok, Ramon. Ay, naglako ka pa yun iti kagawaan ka po iti bisyo. Kan naamuak ti kinaadot utang mo. Pudno aya. Uwan, agpaiso. Apay, bayadam aya. Adaya pagbayad mo. Ikang arog bayadan nan, no, ada pagbayad mo. Kasalamat ka nung ada kwarta na nga pagbayad namat. Pangaasim ko ma. Ijamon ti panagsugsugal kan panagbarbartek mo. Nagsingputak nga asawa. At dakla dito'y balay. Musika, surusurum amin ang pagsusugalan kan pag-iinuman. Kat talaga nga kasta, ah? Ano sanak, ano talaga nga labnak. Ngam no na umakan kanyak at sinaanak, ayos lang. Awamat mapukaw kanyak. Kabalak mat nga biyagan ti bagbagik. Si Kati delikado, tano sinaanak at awanan ti mangpakan kanyam, Ramon. Ha? Payda ko na, Tata Sabio. Awan utang ko na. Hay, agyamanak. Kunaklano, di kan makabayad, Diana. Inturturod ko tinagdawat iti asawa. Mauray sinersermonan nakmanan. Kun pasaray layatan nakpayon. Ngumurayan tinapatag, makabayad akon. Jay gayim mo nga, niline. Di mo tagpakita dito yan. Nabayagan ti utang na. Kaano kayo kagbayad na dyan? Diyak mo tata. Padakmat amang rukurangas day jay. Mais-estresan. Problema na ngamin no sa dino ti pangalaan na iti pagbayad na. Tapat ti dagijay katrabahuan na utangan na ida amin. Anya? Iba ka man tao may dito balay, Diana. Uray ko man umakisarita. Yung saan man. Sige, ibagaktukin ko na, tata. Ramon, apay no ag abroad kalaangan. Anya? Apay nga pag-abroadan na. Kasanong nga dagiti mulak. Sapay dandan ni agbunga dagi jayan. Bye-bye amon dagi jay. Basit matla ang timal alami jay. May mayat no ag abroad kata umutang ta iti pag-abroad mo. Anya? May mayat iti abroad, dakdakal ti sweldo. Ibagam iti asawa ti kabsat mo tatulungan na ka. Ibagbaganan sa idi nga kailangan da iti trabahador iti ayan na, di ba? Wen, gamdyak ka mo nung nakaalada. Ay, maikawak sa bakit. Maikawak ka mayadayukin ka. Ay, bye-bye Amanda takawa-kawa. Kas ano nga umasenso ti biyag tano kasta ka. Ay, problema kami nagijay nag-ado nga utang ko. Iso nga makitinulong ka man mat. Uray tadta lang, ag-abroad ka. Kasaritam to nga rod jay bayaw mo anak ko. Agpatulong ka kunkwana. Hun man lanang, agabrudak man agbaysa. Habang napigsaak pa. Katwan addakan ka dayta anak ko. Total, awan matlat anak yu kini bakit mo. Kantap no makaurnong kamot iti kwartam. Tanay, di kan sapay bakay igam iti kwarta anak ko. Saan na talaga nanang? Tawan mo ngarod na talaga at trabaho. Ay, maas asya anak nga rudkan ka. Nang runa no kasjay apagsasawan na kanileni. Siya ti ad-adda amasaksakitan no tagtagibasitan na kajay asawam. Nala, baybayan yung dayta. Tanong siya, nairwama ko nanang.
kumusta nga iti panangilakad mo iti papilis mo, Ramon? Good news, Lene. Umadan inti flight ko. Ay, wow! Mayat nga ron ano kasta. Ay, tapno amom. Perme nga mais-stressak nga agpampanunot. Taag sa salupang nagijay mang singsingir kanya iti utang ko. Bayam, paano maka-abroad ah? Kahit makasweldo ako. Pauitan ka ito iti pagbayad mo iti utang mo. Uwan man. Itong pakman kadagijay nagkakrasang nga rupa dati kwarta nga pagbayad ko kanya da. Basta sarda nga mo ti pa nagbisbisyom ah. Uwan, promise Ramon. Ikarek nga per data. Sana all, di abroad ti asawa na. Hanak man nga papalanta damat trabaho nila kay mo. Apag pulat matlano daduma ti sweldo na. Awan mat maigamak nukwa. Kapag abroad ang matan Kita anak, na minsan lang nga imbagak nga agabrod ni Ramon kat nagtong pa nga dagos. Katata, ada niya abroad. Kat, nagpauitan iti kwartam. Into no agswildo Inton katapusan ka nung agpawit. Hello Ramon, tingkay dyan pawit mo anya. Nakabayad ka mo siguro ni ti utang mo. Talamin ano mo to na nagpawitak iti kwartagan ka. Ay, uwan, ngam, agpawit kalata atane, agpa-check up akpay. Ada nga mi nagtubo nga bukol ito'y bakrang ko, kat baka kit dino cancer. Anya, ne, agpa-check up ka ah. Uwan no, agpawit kantumanan, Ramon. Nakabayad kan iti utang mo? Haan pa'y, Diana. Pinauna akla ang isuda iti sa gabasit. Pagtayakit iti kwarta, mabantaman ng tata. Ay, awan mat kwarta akong Lenny. Siyak ti bahala, itayaan ka, Diana. Ha? Sigurado ka? Uwan! Basta mapanta niya, tapnada ka duwa. Hello, Nanang. Kumusta kayo? Nasaya at lata, anak ko. Naimbag man, ta nakaawag ka. Wine, tadaman kaya't ko apunkin kada kayo, Nanang. At ang kami nagchat kanya. Kat ibagbaga na ter aramidon ti asawak dita. Pudno aya makisugsugal ka nagbarbartak pailaan. Ay, jak ko makayat ti agsao. Tadyak kayat ti makabasol. Ngamtangay na amwamong. Wow, pudno anak ko. Saan sapayin nga agaw-awid ijay balay yun o daduma. Anya? Oh, talagang samot nga wan pa nagbaliw ni Lenin. Anyan? Mapanala pagbisbisya, ti pagrigrigatak akwarta dito. Apay nga kasjay, Nanang. Nanang, aglinawag tayo man. Apay, Lene. Hanak mo nga pinapawitan ni Ramon nga anak yung iti kwarta. Dinadaldak samat kanyanan. Kadda kayong ti papawitan na iti kwarta. Ha? Ne, saan mo't balasang ko? Ay, iba gaya tagpaisaw. Da kayo ti papawitan na iti kwarta niya. Hangko pa yan nga makuntak. In black nakmatanan. Awanan ti pangkuntak ka kanyanan. Ay awan ambok di tabalasang ko. Di ka kumaagpabasulatan. Ken ado ti makakitkita ken ka iter aramidam. Ti panagbisbisyong. Dayta kuma ti panunutam, Lene. Pautangan nakman, Diana. Uray gatang ko lang iti 2 kilo nga bagas. Ha? Ala, apay akas na titsura. Kasla binaybay ang matan ti bagim. May si-stress ak ngamin. Naikatak pa yan iti trabaho. Iso nga kasla mabagti takit di. Ala, sapay awan kwarta. Nga mabaling ka nga ikan iti bagas. Amumot ajak makaigigam iti cash. Ay, thank you nga Roda, Diana. Ayawanan. Hanakon nga pinapawitan di asawa. Kan nabayagan nga in black nak. Anya, apay ngay. Ang kunga mo Ada siguro nang dadal kanya ka. Mariribu ka na nga perperme. Kasla mabagtit ang pampanunot. Nag-ado ti utang ko. Ay sus, di mo baybay ang tibagim Di mo itulok ang mabagtit ka.
Ay, mabait na ang tenak mga iti bagas. Ha? Ramon? Ay na, simbangpot ka magaya mo na nako. Wala na. Diyak yung bagbagati sa sangtot me. Tadyak kahit amamon ni Lenny. Naimbag nga oras yun, nana. Ha? Kastamot kan kabalasan ko. Adamot kadwam amasikong asimbangpot anak ko. Ay wala na. Iso ni Angel, nobya. Na maamok kay Jabrod. Anya, malaala, sumra kayo man pa'y. Ay nadyak laing pagharap. Adamot gaya mon sa bali anubyam. Wala na. Ketulagan tayo kumantikalay sa amin kin Angel. Ay katadda kada kayo dayta, anak ko. Apay nga kasta, Ramon. Basta sukat na akmadlatan nga awan gap-gapon na. Ano ti rason wano makagapol ini? Iso abimao ti panagayat ko ken ka. Gapo iti ugalin. Iso pasensyakan. Anya tinagbasulak kanya, Maya. Nabayagan nga inimempun ko ti sakit ti barukong ko. Kapo katag iti agkakasakit apa nagsasaong kanyak iti. Ti panang tagtagibasit mo kanyak. Diyak limpad padlaw. Apay nga kasta. Siyak ti asawam. Siyak ti kasar mo. I promise. Agbaliw akon. Hanakon nga agbisyo. Lading itak Lenny. Ngam no kaano nga imblock ka iti social media. Dahil jay mutten ti panangisinak keng ka. Iso pasensya ka kuman. Awatan ta kumaasan adata ti na ikari para iti tunggal maysa, Lenny. Manang! Biyana! Kapadasan ni Kabsat Maya sa napudnonagan tintay idrama ita. Gastimanti ko na ni Kabsat Maya. Dear Manang Biyana, adamat kapadasa kakayat ko nga ibinglay kan kayat ko amangagan babaanting kay panangidrama. Nagtrabaho iti ti asawa kiti adayo alugar kat bayan ti kaawanan ay barkada ak kadagiti arte kan lalakiro ako kumare. Aging ganay sumsungak ket nakarami dakiti basol iti asawa ngam ket di nagbabawyak daytaan na aramid ko. Iso ato do pakawanak iti asawa. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Sige na, ananang. Kuyo gandak manan nga mapan ije balay da Glorio. Kailiw kong di asawak. Ay ayatak nga perperme. Nagbabawyak matan jay naramid ko idi. Namitlaw na nagsubli-subli tayo dyan balay na Glorio, Maya. Agam talaga di nakadkayat. Di mo nipilit ti bagay mi jay asawa manakaw. Apay nga kasjay mat ni Glorio. Nagbabawi akmatan. Nailaw anak lang idi. Nasulisugak hindi nagtrabaho iso na ije adayo nga lugar. Apay nga anak nga kaniti may sapay nga gundaway. Tapno makabawi ako mamat kanya na. Talaga siguro wana sakitan. Kapo iti panaglalaki biday anak ko. Aminado akmat nga nagbasolak. Sige mapantayo tada kayo ti makisarita kanya na. Ay, mabainak sa anak ko. Amangan no ko na adagulita. Ay, tinasaya. Kasaritam ni tatang ba? Dahil sumati ko yung gumapapanijay. Ha? Parang isaw, tidinggin. Wano patsin na. Kaya't nga tamat ni tatang. Kaya't na siguro. Basta ay wow. Ay, babainak. Si kanti mapano kaya't mo. Naminanumit tayo na nagsubli-subli kayo ijay. Hindi na ka maawat di asawa. Ipilit mo katibagim kinkwana. Sige na tatang. Tatalang mat nga agkidawak kanya yung iti pabor. No apay ba't ngamin alag lalaki ka idi at. Nya ngay, di apitom itan tibunga ti aramid mo. Naglabasan dayjay. Nagbabawi akon. Nailaw anak lang mat
Nasulisugak ta ka na yun kami ngamin nga mabarta kidi. Dagi jet umat ko kumarek nga sungsong. Ish. Namin ano nga may nabinagbagaan ta ka. Adi ka makikuyog ka dagijay babay. Tagarangganjang dagijay. Ngam natangkemit ngamin ti ulam. Nya nga eh. Husto ka di matan. Tatang. Hanyon nga isidsidir na kita tangalpas nga rodan. Tikit di kumapan na kaurnos tinagbatan may nga agasawa ti panunutan tayo. At nagpagpakaasi ang nga tulungan dak. Hey, ninanang mo tayo bang? Isuti kuyugam ama pa ni Jabalay da Glorio. Da kayo matati kaduak. Takaslahan nga kaya ni nanang ay ayaw ni Glorio. Barang da kayo ti makaya ayaw kanya na. Unuhaan talo tayon nga mapan. Mabailak. Mabailak maya. Da kayong timapan iti inam no kaya tiyo. No di na ka ngamin kayatin na kabaybayabaw. Di mo ipilit na bagay. Sige matan tatang. Pangasiyo. Ay, nagsangsangit man ang jay anak talaga. Ngaro na. Pagpakuyog kanya. Nga mabainak. Apay no, pagbigyan ta ni Maya. Kasi ba't jay anak ta? Uray talo tayo amapan makisarita kang ni Gloriaw. Di na nga ron kayatin. Ipilit na kitibaginan. Namin adong anapan kayo nakisarita. Saan? Wan, ang parang sikat yung makalukoy kang ni Gloriaw lakay. Si Kamal ti makisarita kang kuha na. Kuyugan da ka. Ay, Pagbigyan jay anak mo, taka si May. Masa si anak no kasta ngagsangsangay. uy nga ron. Nag-arami tumang ngamin. Nagbabawian na, tinaramid na, lakay. Ikan tayo kumama, titigundaway na ngagbalbalew. Sungala nalan, nagrupwat kan, takuyugan ta, jay anak ta. Naimba nga oras mo, Gloriaw, baraw. Ada kami manain. Umay kami man, Glorio Barao. Ay, mala, sumrag kayo. No, tigagarayaw kat umay kayo makisarita. Tapos nagsinublan kami kin ni Maya. Ladingita ka, ngam awanan tinamnama. Arami dakmat amin nga kabaalak nga mangpanak na kanya nga nagbabawi akti nagbasulak Glorio. Ikan na kumamat itigon daway ko nga bumawi kanya pangpangaasim. Noon niya man tinagbasulan ti anak May. Dayjay kit nagbabawyan nan baraw. Kit no may kampay iti may sagundaway. Pagyamanan May. Ay, pasensya kayong tatang. Ngam narigatin nga isublitin na palabas. No pamakawan, uy, may pay ko kin ni Maya. Ngam no ko na yung agsinubyan kami. Adayo siguro na mapasamak tikasta tatang. Anya ayati kayat mo nga aramidak Glorio. Ibagam ta aramidak amin nga kabaalak tapno maawat nakla ang manan. Narigat nga rudo niya isubliti amin Maya. Napukawan ti panagayat ken panagtalik ko king ka. Ang kuha kabalan nga mapukaw ka kanyak Glorio. Ay hayatan ka ununay. No kasta, talaga nga awanan namnama, Gloriaw. Awanin nanang, pasensya kayo. Glorio, apay no'y kampay ti may sagundaway ni Maya. Awan ganas ko nanang. Tanya nga rin ti planong mitangay. Ta sininamon ni Maya. Di mo ko na mga asawa kay ti sa balay. Ay, di mo rarami ng ti kastatan nagkasar kayo kan ni Maya. Ha? Nagsina kami mo't nanang. Uray, pay. Agbasol ka lain no mga asawa ka manan. Ka nagkasar kayo nga road. Numakisina ka kang kwana. Di ka mga asawa iti sa balay. Aglaklakay ka asina. Nya. Isuan mo siya tisika, tagay agpakpakawan mo dya sawam.
Apay nornusan yun di amin kada kayaw. Apay ti kunam nalakat ag may sa. Nanang, Nariga tawan kadkadwana kunam sa. Nang runa no kumapsukan. Sana pa nang idaw-dawat ngam kasanaw nagsakit ka. Asinon tungay ti mga sikasukan kan mawanak taon. Igay asikaswag ti bagik Ay sos kunam lati kasta. Tamok at ti pride mo ti rumingring baw kang ka. Mawatak ti rignam. Talino ko nakakangaro dya sawam. Ngam panunutem ti masakbayan niyo anak kaw. Tao laang mo dya sawam amakarami di ti basol. Katangay nagbabaw yan na ti nagbasulan na. Apay no ikam iti may sapay agundaway. Ulita kanak ko nariga tag may sa. May mayat jay adda ka binadang na. Maya, itay pa'y lang agun unay ti cellphone mo di tarabaw ti lamisaan. Sumbatan man, ang mga no emergency mo na ita. Han nga emergency data. Baka dagi dyan manan artak nga ako kumarik dagitan. Ay, asino aya na ita? Ha? Kita am to cellphone mo. Kita am to yung mawawag ni Glorio may. Ha? Ay, yung adagos. Hello, Glorio? Apay, awanin plano nga gawid dito'y balay, Maya. Anyat kayat mo nga sawan? Agawid ka na. Agnag ka nita balay tanan ng kantatang mo. No, kasta. Napakawan na kon. Mawat nakman ng Glorio. Wen, ala, agawid kan. Bye. Sige, umaya kon, Glorio. Na, anyat imbaga na anak ka. Ay, nananang. Pag-awidan ako ni Glorio ay balay na. Agdan na kami manan. Ay, sige, agawid ako na. Ay, dagiti nyawin mo akawus mo ngay. Kan dagiti ululas kan pungpungan mo, di mo nalaan na ya. Da kayon tunti mga impake kadagi jay. Umuna akon nga gawid. Ibagayo ka ni tatang tay sa runo ng ay umay niya. Bunagan nan to amin. At niya. Salamat nga talaga ta pinakawan na kon Glorio. Maurnos ta matlaanan ti amin kanyata. Ika pa yung nagkampante. Kasan pala 100% ang napakawan ka, Maya. Ha? Datang aminan ti pagpispistahan lagi ti tattao. Ti panagsina ta ti tupikuda. Iso atap no agsardeng dan asumanao. Agsinubyantan. Ay, kunak no totally nga napakawan na kon Glorio. Di ka mandanagan. Tanya ti ammom. Ang mga nubaya ti panaglabas ti aldaw ket inot mutla may sublik ti sigud arik naking ka. Ngam. Oray basta dalat tarik nam kanyak Glorio. Wen, adda. So di ka madanagan. Glorio, nakaluto ako iti pamiga tanta. Bumahon kay tanta mangan tanta ni sumrak ka pa iti trabaho. Sana ka sumrak iti trabaho, Maya. Ha? Apay, day off mo tadta? Saan? Masaduta kong nagtrabaho. Ni, apay ngay. Sayang aja trabaho no ag-ikat kan. Ay, adun tilangan ko iti trabaho ko. Manipod ginuliban na. Diya akong na i-concentrate nagtrabaho. Ha? Siga mo lang ti makagapo. Nakapay akastuyak. Awanan ganas kong magtrabaho. Aglaladuta kon. Sorry manan Glorio. Iso si kamot at nagtrabaho. Agsapul ka iti trabaho, Maya. Sige nga rod no kasta ti kayat mo. Si kati matungpal, Glorio. Jay mo kano anak tad ti agtrab-trabaho lagay. Jay asawa na ti para balay. Nyek, yapay, nagikatin na yung trabaho niya. Uwin kano ka raw. Ay, apay nga yakas, Jay. Nabaliktad mo ti sitwasyon. Kaya bayam saan mo ta mabaling agreklamo dyan anak ta? Dagdadata mo't ngayon pilit na tibagina kini Glorio. Una, nga may sumal tinang paawit kan ni Maya di balay da.
Napilitan la siguro day dayan. Nagrula ka ipadlaw mo ni Maya. Kapag patpatayan na launa dya sa awala. Iso at tumakil mo ati ulo dya maisan ah. Ay, agbalin sa mo ta kaasi jay anak ta, iti sidong ti asawa na, iti may kadua, agundraway. Nagsubsubli pa lang kami. Di na lang arod kaya't itin. Napakawan na sigurong na pinagawid na mo tun iti balay da. Among lang ay Dayjay mo kami na Maya. Lonya nakanda. Apay ang naglalaki itin. Yalala, di mo siniran ti anak ta. Nailawan nga ron bay. Kan nagbabawyan na, tinaramid na. Nasulisog lang, dayjay. Tanay barkada ngamin, kadag iti lalaki raw, barkada na iday. Natangkan tubat ti ulo na. Di na ang muti mabagbagan ijay. Kanya nga ita. Nalala, di mo sang kalagit, tinapalabas, tanalpasan dayjay. Ag-move on tayo, lakay. Nagkapgapwam, Glorio. Awan pa nalutaw, iso nga siya kung tinaglutaw. Di ka pa nag-ininaw. Iso nga siya kung nag-inaw tadtay. Napanak na ki basketball. Nasayad mo ta nagluto kin naginaw kan. Dak mabalin tagig gamiti danom, tanabanuga. Ang mga numapas maki di. Ay, unay matanan. Kasta nga ka na yung tararami damon. Inal daw nga awang kahit balay. Umununa pa nga makasangpat nga agapo iti trabaho. Di ka pa makatulungan iti trabaho ito'y balay. Awan lang araw trabaho mon. Tumulong ka matangag trabaho ito'y. Nita, nangalaam iti swertim akong direklamo Maya. Ha? Awan karbangam amang sirsermon kanya ka. Tas ikati makagapo, no apay anapukaw ti trabaho. Glorio. Naawan ti ganas ko. Gapo iti panaglalakim. Ha? Apay, iti siyak tagtrabaho. At daya nang mukha niya kareklamo. Awan, Maya. Iso nga itata si kati at trabaho na. Aganos ka. Di ka sumanao. Tagapumot lang ita arabid mo. Iso mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, adda ka matlagayam dito'y store, Glorio. Nagkapuak ijay balayaw. Nakalukat. Simrag, nagijay manok. Agkaiwaran ti rugit da ijay. Kanjay lababo yaw, napumpon no iti sana naugasan na plataw. Kanuray dagitay kalkaldiraw, sana nakaluban, iso kinalubak kitayan. Ururayat dagiti babaros nanang. Tamapan kami makiliga iti basketball. Ay na, rimwar kay di balayaw, adi ka man lang nagidaliman at Trabaho ni Maya dayta. Ta iso ti babae nanang. Wala nga mamumad, nagtrabaho di asawam. Mabanog ka sumangpet, nga bisupay na ti mga ramid kadagita. Kat anusan na talaga kasta. Tamadama pa ti panangikaro na iti basol na kanya. Aniya? Kunak man no napakawan maun. Pakawanag to na ikaro ng tinagbasulan na nanang. Ay, unay kan aya. Pinagsublim pa'y lang aron iti puder mo no kasta mo ilagayam taramidam. Di ka lama siya ni di asawam. Apay, iti siyak tagtrabaho. Nasya na kanya saan? Taginulibanak nanang. Inbarbarkada na ti kwartamay. Ay, nagbabaw yan namot dahil dyan ngayon naramid na. Well, ngam saan akas ka rin na malipatak dahi dyan nanang. Tanakatatak dito'y panunot ko. Ano dilinoto mamasidam Maya? Ay na, nabartak ka manan. Una matikas tang araramida mo, Glorio? Di naksermonan na. Di mo kahit di makaramang kanya. Ala, sumrak kang araw din. Laglagi pam. Adi ka pulos nakaraman kanyak, edi ginuliban nak Maya. Ta inlem-lem mga nak ide. Iso adi naksersermonan akasta. Ta mga numatibab ka. Glorio. Siguro, malaglagip mo pa ilang jay lalaki man niya. Uno, agkit kita kayo pa ilang. Awan kinapudno data.
Nabayagan nga pinutad mi ti amin kanyami. Oh, imposible ah. Mo, at dapat ti komunikasyon nyo, lalaki raw. Atap mo lang data. Kan nagbabawya kung dadya nga naramit ko idi. Lipatan ta ko man ti amin. No kahit mo malipatak tinaramid mo, Maya, bayan na kita kahit kung aramidan. Di naklapdan, Maya. Di naksitahin. Di naksermonan. Nawadam, ha? Nay, apay akas na tilagam nga imbay dito'y balay, Maya. Saan nga nag-awawid ni Glorio iti duwa nga aldaw na nang? Anya? Ayan na kanungay. Diyak amo ah. Basta ko na nga agawid to kano no kay kayat na. Nay, apay nga yakas na tiyararamidon na. Awan lang nga ro ng trabaho nan. Kasta pa itiaramid na. Ay, uwan nga rod ah. Han kumot ngamin nga mabalin nga sitaan. Taagungat. Isidir na ti inaramid ko iti kalabas no sermo na. Anya? Ay, nukas na mula ang panawa mo. Ay, haan ah. Kakaiso na nga inawat nakmanan iji balay me. Amok nga maisublin tumatla ang tisigod nga linangan me kan ni Glorio, nanang. Ika, kasanaw, nukas na ka na yun. Kasi ka lang ang sakripisyo, anak ko. Basta. Mangnam na maak nga agbaliw tumatla ang jasawak, nanang. Maya, ada kadwa kasi mangbait. Ni Olivia, gayem ko. Hello, Manang. Naimbag nga oras mo. Ah, ni. Sino nga, Olivia? Gayem ko nga rod. Mala, sumrag kan Olivia. Maya, pangisagana kay timirindaan mi kin Olivia. Maya, dalusam ti bangir asilid ah. Tayo ti pagturugan ni Olivia. Anya, apay nga maturog itoy? Awan pagturugan na iya nga sa bali. Agyan dito yun ni Olivia. Tagtrabaho niya ili. Pagkabangat ko ma, ng orasanan, kaasimot. Anya, ibaga man tagpaiso kanya, Glorio? Imposible nga gayem mo lang dahil nga babae. Babaeng samat! No ibagak awan, agreklamo ka, ha? Ulitak, Maya, no di mo kayat nga isidir ko tinapalabas, di nakpakibyangan iti kayat kong aramidan. Kat, anya ti kahit mong asawan, agyan iti balay ti babaem. Kat siyak ti mangbiyag kanya yun. Natural, laglagi pa. Apasat pailaang dayto iti panangikarom iti nagbasulam kanyak. Ay, hanan! May baya mo na nga karo-karo. Luhan nga mapakawan, halang. Isuntom at langahan mo nga malipatan tinapalabas. Pumanawak langan ito'y. Adaking ka dayta, Maya. Desisyon mo dayta. Malala, husto na ka. Di ka nagsagay. Aklunam laga ti kasat mo iti asawa. Dako naman. Ano si Tam kat isidir na tinapalabas. Mabalin mo ngay darong idanak ko. Ha, lantaran ti pananggulgulib na king ka. Idarong mo dyan sawang. Anan, ta sigurado nga isidir naman ang tinapalabas no kasta taramid. Bye-bye, yun na. Total, napanak nakakngahanak nga napakawan pa lang. Tayo din nagsubli aki je balay. Natamnay lata kanyak. Hanan nga kasla idi. Ay ka, tara ah. Makambo ka nga raw danak ko. Awatak lang ang tigasat ko. Kan basol ko matlaang. Siyak tim mo na nga nagbasol kanya na. Nasakitan na kiti husto gapo iti naramit ti asawa. Ngam awan karbanga ka masakitan, ta siyak kat nga rutim mo na nagaramid iti basol. Bayat ti panaglabas dal daw inot metla anak ay liwliwagak kat naklon kon ti amin. Pimanaw metten da Glorio kan ti babae na kat jakon ammo no sa dinot ayan da ita. Narigat gayam tagdardarasudos nga garamid iti sana may parban. Kat ti adala na adaw ko iti kapadasak sakbahi nga garamid iti may kaniwas panunutan pa'y iti mamin ribo adaras.
No nasayaak nga tatibungan na no saan. Ta saan na may subliti na palabas. Masaya nga nakitinapinta sa linangan mi idi itasawak ngam awanan maaramida. Alakastan, pigayem mo, maya. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan day tapakasalitaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, parity script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin, ni Apo Diyos timang tarabay iti tunggal maysa. Manang Biyana! Naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno nagantin tay patangatang ngay drama ita. Kastimanti ko na ni Kabsat Tino. Dear Manang Biyana, adda ka lugarak ano mabartag kat maamnesya. Katinan malagip da gitar aramitan na. Ada na diskubrek apag kapuyan na kat ginundawayak matdayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis Barok. Ay, damag ko nagsildukan san. Mabalindag singil? Unay, di yun maiturturugan tatatino. Kasapulak met ngamin, Barok. Taigatang kong titilako. Manoy ati utang ko tata. Limagasot lang met kidi ah. Daklabanag daytang. Dayta limagasot ti paspasabat mo kanya akong tata. Pasensyakan, Barok. Wen, bayad ako. Tapno awan may bagbagang. Uray ko mano 5,000. Limagaso mo lagayang. Dito tibayad ko. Dita kayo. Na, dulo ko dito taon. Ninapayawat na yung pagmal. Masakit tinakam ng agbayad ito utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kide. Kung namutlan asino ang baknang day tatawag. Ha? Nay, Pagpili? apay, asino ti ka, pabluay sa nakaw. Day di ala kay Alfonso anana. Kung namutlan asino ang kabaknangan na huwag sasaw. Ha? Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwana. Apay akas tatimbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti Rick, sano masagit iti lugan ti Rick na. Agungat, apay, kukuha na iti kalsada, pag naan nga rin nga iti mo to, pagtaya bagki day. Ay na, kasla di mo na iruwab ti ugali day chay anakay. Pasot siguro ati pa nagkabaw na day jay. Saan nanang, talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay ah. Malala, bay-bay amon. Ingka ka umanganin anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya, Nagsigangag itiikan. hasta manin. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo titi karne, idi kalman anak ko. Amuyo mat asan asumrag ti fisi ti karabukob ko nanang. Jak manganin, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem, anak ko. Malala, mabitlaag. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Umanak ka manay. Ninanang ko na ya. Manuti ka Jakarta. Iba kamta, ikan ka na lang. Ha? Ay, nagsweldo ka na yan. Nuwan, anana. Isong ibagam no manuti kayat mo. Tayo gawin ka. Yag mo amin ti kwartam, tayo dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado na na. Nonya tikid daw tinakitid ko. Tay, nanang. Oh, Kukam amin datan. Nang,
Inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartay, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lang balin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arak anya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat ti epekto ti arak ni Manong Luis nanang. Wala, awang pa'y kiidi ti kaapanan ano mabartay. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartay. Iso na laeng tano kanayunan na mga ro ti uminom. Amakan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pa bagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan takman pa iti sangaribo yun nanang. Adang amin bayadan dagiti apo ko yung iji pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laeng tay kwarta ni manong mo ah. Sige nga ron nanang, sana balay, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na ano saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Saan anak ko? Ang mga numagastos mo. Sa nga ribo laang ti itid ko. Tata Tino, umutang akman pa iti may sakaban na pagasyo. San apa nagimot, Marie? Ngimad napay tayo aglat-lating utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Hindi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sama dagsuswildon. Tadi kamot makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. O sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang tane. Malugi akmat no itid ko amin ken kalako. Agbayad ka kuma. Uri inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanag sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayag bayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne. Nabartek ka man ng Luis. Apay. Naginumamanen. Yan ti balay da kumparik tata. Awan. Mano tayo utang ko ka? Bayadak ma. Ay. Awan utang mo kanya Luis. Oh? Imposible Ang mga nalipatam lang tata. Mano tayo utang ko dito istama. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy ni Marie. Abay, mano ti utang na tata? Ay, ado nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayan akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Ang mga no, bartek mo lang tayo ta. Asa? Mano ti utang na? Ibagam, tambayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Pat kagday siya kabsat ko, tata. Iso tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailaan. Ha? Ang kwa? Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Adtoy tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, uwan, Marie. Ang slaan. Nasaya at nakariing kan Luis. Nabarbartag ka man ay nasimangkot idikalman. Nagsweldo ka idikalman. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Diyak nga ron malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na na.
San aya da kayo dyan ang yawatak iti day dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw, hindi mo malagay anak ka. Wano? Narigrag ko nga ta. Nay, amang amuno, ingatang mo amin ni Tiara. Saan nanang? Tadya katrabawak tinagilibre itin shot me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga ro, dun ngay. Diya karuda mo nanang. Diya mo tin malagip. Kaslaad na ng tidak. Diya malagip mo asino. Amang ano, di katrabahwab. Amang ano, impadulin mo, kunkwa na. Damagag to mga agpaisugan ko na nanang. Di na mo ka numalagip no asino dyan ang tedan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imod nga road. Uray kumaano impadulin na laay. No kasta, talagang arod nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararami daan niya. Ay na, pudno day ta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigireg na. Diyak nga rood amaw. Nga may puteng na mulata nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwarta na. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amangan no yung bartek na kitin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, tatatinaw. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa akas laganado kayo nga agpautang? Ha? Si Kaman, sigod mat. No ngay may sakaban man na nabagas ti utangag, okay lang. Ha? Ay, oo na. Basta bayag ka, wen. Ora inong tumabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alangar tata, may sakaban ti utanga kun. Agpaunaak manan intud umay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene. Nilus ti lumapas. Kaya may basabasi nga magmagna. Ay, padagasik man. Luis! Barok! Lumabasak pa Dada! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagang. Ngate bagayo. Tada. Nabartik man ang dayto. Nagagat nagbayad iti utang na nung kastoya na bartik. Luis Barok. Naurnong man ngamin ang ti utang di kamsat mo. Amangan mo kaya't mo abayadan. Nagsildo ka man siguro manen. Oo na. Manote utang di kapsat kaya. Bayada kami ng dada. Mabit lang, talag tilistahan. Dahito ni, kitang 5,000 amin, Ay, sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulunga man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papaparantis will daw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nag-inom ka rin. Ilib-libre da. Kahit, ayan nga rin ti sweldo. Apay aka na yun na maibus ti kwarta. Ay, hindi ako nga rin malagi pa na. Ang mga nung narigrag ko marila. Ay, liklikang man nga minun ti arak. Ang mga mo't nulukluk wanda kan dagiti kainumam. Ang mga no isuda ti mga alay ti kwartaw. Saan na siguro ang marami ti kastaranan? Tamagam tuman nga rin kadakwada. Tamagan no napidot da at naidulin da. Awan serbe, ti pa nagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-display amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman.
Sana siguro pa nagtakaw di kaston. Tadyak mo't taktakawin di gatgatang ko kadag ito ya. Itid damot kanyak. Tata Tino! Imadutila ako yun Si kamag gaya mari. Umutang ka ka di manen. Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng utang mo? Wen, tata, tani. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Kan mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. O kilamot kanyak. Nala, bayadak pa nga ti utang ko. Makitan to no umutang ak manan mo no saanan. I love you, Nana. Hey, saka mula na lambing kanyak ngayon am na bartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Ikaw na yung mau na data idulin ka. Siyak ti mangidulin, iti kwarta. Toy, Nana. Nagsuldo ako. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan, Nanang. Tayo nakmang tediti kwarta. Ha? Alagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumalawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsusildo mo di asawam. Orang nga rin ti masusweldo na manong. Alan na, apay no saan ka nabartog na kay mimot ka. Gumno nabartog ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Iba kami di asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno may pain na dagiti kasapulan yung agiina. Jay na nga raw jay kabsat mo anak ko. Sala na lambing mo kanya luna parte. Agad nga agad. Ang na usawa na kaslaawan lang. Naimot pa'y ako na yung. Garud Mayat sangag pa'y suno kanayon amabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Sumula di agbalin akaasin no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabas apan nag-inom iti ara. Sa bagay matkit di Ang kaslag tinuma nga ro ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom ngay, Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Katawan mo't utang ko kata kayo. Ang dapay na utang di kapsat mo. Nay, apa yung sakti singiram nga? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang nga. Ha? Ay, ne. Madinsa talaga ti jar mo No saan ka nakainom? May mayat sano nakainom ka. Sasawin niyo mo, tata. Kasusaman nga daw, di pa nagsusuldo yun. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadakin ka, tata. Awan utang ko. No kayat mo, ilibre ka ti siyat ita. Kayat mo, importe ti isap ta. Impaw iti ka anak kakadya abroad. Kasta ya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yung tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Bunak na nakabayad eh. Saan pa'y baro? Imutang magaminmanan. Manoya, tabayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi madadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinariga ti panagbiag na. Patpagdag na dya kapsat ko. Ora ni nanang ko. Patpagdag na to. Dahito ti listaan. Dahita, kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyan kong mabasa. Iba kam latan naman ako, itag ko. Ay, at dapat utang ni insan mo akarda. Amang mo kaya't mabayadan. Ninsan karda. Mano ti utang na? 2,000.
bayada mo nun ang tapat pag ganun sa mo dahil diya ka sinsin mo. Oo na. Sige. Pagpad ka kami ng kabagyak, tata. Masyalang mo't lang iti dahil diya ka rin. Ta, nariga mo lang, di pa nagbiag ta. Ta, agsakit diya asawa na, tata. So, sige man lang bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamid na kini Luis. Ta mismo ani Luis, di na malagib tararamidan na no parte. Nakagalan siya manana. Iso ang nakagatang manan tinayong dilang dito store ko. Itispek mananda gito inayong tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutwa mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan kaka, tagluto ak man iti pang merienda. Isupay ang nayong tilako. Ubigpigsan sa ki itikitam dito yung store mo, kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo, adamot basin. Hay, dyan ako, awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartag mga minan, hindi kalman. Awan survey ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro ang kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairuam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito yung crossing. Ay, nandiyan yung store mo. Nauraman. Anya? Ay, imposible mo tayo tanaa. Kat no pinanlawak lay tay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Naurang nga rodin. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaiso ngay nagdap dyan at luto ka bananak kiyo. Ala, awada! Naikimusan ti store mo, kakatinaw. Naimbag ata na ilasin ti balay mo kusaan anairaman anauram. Ay na, awanan di pagtatahunan di pagbiyagang. Ay, kasalok pa itan nga eh. Awanan di pagsapulang. Agurnong kantumanin kaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Huwag kaka, kapilitan nga gisusura kitilako ko na tawan matantay store ko. Nala, idisum nga raw ta agpili ak itigatangag. Oh, agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natag. O manu amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan At basta, ilibre kung dahi takada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayadak tapno at daganan siyam. Ay, basta saan kaka? Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, iso na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaa, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo tamabaina kamangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimawi ang kadakwada babaan ti panang iliblibrik kadakwada iti isursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayem mo, Tino. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama to gayem yo Jenna Almoite.
Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless kada tayo amin. Manang Biyana! Hello manan kada kayo amin na imbag nga orasyo. Kaya't kumantagyaman, iti kanayo na tayo amang tartarabay, ken mang subsubaybay kadagiti amin a drama tayo aman ng biyanang, ken biag ti tao. Kaya't pagyamanak met, dagiti agkakapintas a komentoyo, kadagiti amin nga uploads tayo. Ngam pasensya no, hangko nga ma-replyan amin dagita, ngam kitdi mabasbasak, ket pakaragsakan unay ito'y gayemyo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasarita ni Kabsat Danica sa napudnonagan, tintay patangatangay drama. Kasi manti ko na ni Kabsat Danica. Dear Manang Biyana, nakatumpo nga kiti asawa asaan ko akadutdutan. Tangamin kanayon ti panagapami, mayat mat ididamo. Ngam idadan anak mi nagbaliwan tilin nangan mi adwa. Rogyak man nga rod ti agsalay saan. Nukas tamot la akanayon ti panagapayo. Nasaysaya at nagsina kayo. Kay kahit ko ano siya. Nakarkarupay nga kay kayat ko May maya tatawanan ti sakit ti ulok. Sige agimpaki ka nga rudan. Tapumanaw kan dito balay dani ka. Siya kon ti mangimpaki ti gargaret mo tapno mabait. Dario, mabit laang! Di tapay nalpas ang nagsarita! Baybayan yun nanang. Awan matlangan ti masapul nga pagsasaritaan tayo. Lepasan min ti amin kanya mi iti anak yo. Ang kanya-kanya kamin. Abalayan, anya ti rumbeng nga aramiden tayo. Uray anya apam magbaga ti aramida kadagiti anak tayo. Ngem sinalat ta ti ibagbagada. Naibagak lang nga agsinadan. Ngem paypay sunda meten. Kung kunaklaeng day tiyahay. Ngem kinapudno na. Diyak kayat nga agsinada abalayan. Problema nga rod met dagiti agasawa abalayan. Mayat met ididamo ang nagdenada. Nalailo da iti tunggal maysa. Ngam may dinatawanan ti panagdenada. Kasjay dametan. Diyak kayat nga agsinada giti anak tayo abalayan. Kayat kunidani ka amanugang. Ken kayat kayo met nga abalayan ko. Tanagsisingpot kayo. Ay, oray syakmet abalayan. Jakmet kayat nga agsina dadaan ni kakendaryo. Nang runa ke nagkasarda. Kasanulaengen nga dagiti anak da no agsina da. Wan nga raw abalayan. Ay, Dagiti apo ko tayo ti agbalin akaase no bilang laeng. Broken family ti madakkelanda pamilya. ay, tinasaya at abalayan. Urayan ta nila kay kaw. Tapag sa saritaan tay man ti rumba nga maaramid. Apay ngagsina kayo. Anya ti rason, Danica, Dario. Kanayon matlang ti panag-apamek ni Dario. Kanayon nak nga apan. Kanayon nga apaan nga. Gano sikat ti kanayon ang mga apakan niya. Di mo man ipulagid tinagmading aramid mo? Si kanto pa ti man nakiapa. Limal lalakyan ka nga apero. Di kaya agapay ti sangwanan mi adalakkelyo. Respetuan da kami kumamad Saan da kayo apinayaban? Tapno agapay ti sangwanan bay. Pagsasaritaan tayo tinasaya at ito'y. Pasensya kayong datang. Urnusin nyo, ti saan nyo apagkinkin na awatan. Suruan nyo nga men tagpakumbaba. Tagpada kayo nga men anangato ti pride na. Talaga ariribok ti mapasamak no kasta kayo adwa. Sinako ni Dario, tatang. Oray siya datang. Jakmat kaya ti makidin na iti anak yo. No kasta, talaga nga agsina kayo? Una na, tatang. Kasanaon na kita anak kayo? Kat alaki suda, taubing da pa lang. Siyak ti rumbang nga ayanda. Final data na desisyon nyo. Uwan, tatang. Lukas tangaro. Awan maalam at tawid kada kami itinam. Danica. Ha? Ni, apay nga tatang? Kastamot laeng ti kondisyon ko, Dario anak ko. No agsina kayo kini Danica. Awan mo't laeng ti maalam at tawid mo manipod kanya.
Anya? Apa kay nanang? Kitag may sakmat nga anak yo. Basta awan maalam atawid kanya, no di urnusan ti bagbagiyo iti asawam. Anya? So ano kaya tiyo asan amapukaw dagiti tawid yo? Urnusin nyo ti bagbagyo. Sapay na lawa adaga ti tawidin nyo. Ila kumidagi jahi, no agsina kayo. Ay, saan tatang? Apay nga ila kuyo? Agpili kayo adwa. Urnusin nyo ti bagbagyo, ket maalayo ti tawid yo adaga. Wenno, agsina kayo, ngam awan maalayo atawid kada kami. Ay, Dario, anya nga iti maibagam? Ket sikat ag desisyon ni ti dayta adali ka. Ay, unay matanan. Nagrigat matdatang nga kondisyon yun. Hawanan ta do pa sao. Sungbatan nyo kit diti damdamagag. Ngam ne, dak kayat amakita nga adda saan nyo pag kinawatan ha. Pagtali na idan nyo nga mentik kinalailo yo iti tunggal maysa. Tapno saan aday ta sina-sina ti bagbagayo. Ikan kayo iti sumagmamano nga oras ngagpanunod. No anya talaga ti desisyon nyo. Ay, sayang matitawid ko Oray siya ka. Nalakaaya ti awan matawid na. Kat, anya nga rin ti desisyon mo. Ganya pa nga. Ang uwi na. Saan tan nga agsina? Kas ano ngay? Haan mat nga kayat datata nga makita da nga agapata. Ti kayat dakat masapul nga sweet ta nga ka na yun. Tagbalbaliw kang aminan Si Kata agbalbaliw? Apay ako mga siyak ngay? Kat no si Katerino kartaramid na. Anya siyak siga Aha? Sige, ikarigatan tati mga barwanan. Agbalbaliw ta nga duwa, Dario. Onya, nakapanunod kayo? Dario? Danica? Uwan tatang. Uwan tatang. Dik na pagnumuan mi, asaan mi napatuloyan ti panagsina mi, tatang? Nasayag nga ron. Ngabnay, ulita ka. Diyak kaya't amakita ti panagapayo. Ano kasta kayo lata? Nasaysaya at langagsina kayo. Ket di mi itad titawidan nyo kada kami adadakilyo. Uwan tatang, han kami nga agapa. Promise, tata. Agbalbaliw kami. Nasayaan nga raw. Sapay lang ko ba? Tamatong palyo dahi ta akariyaw. Mamuan mi matlang kadagiti karo kayo. No agapa kayo ba na eh? Mala. Agawid kayo nga ruday. Dario, agpicture ta. Apay ay apo manitsure ka. Adula amin. Agpicture ta ata, ipost ko iti social media. Itag ko kada nanang kantatang. Kasamatan ka ni nanang mo. Tapno makita da nga sweet ta kampay idi. Ha? Tapno mamati da nga haantan nga ag-apa. Kaya't mo titawid unuhaan. Ay gat ko siyempre. Malakaron. Agawa ang dagpicture. Tamasinitak nga umabay kan ka. Sige nga ron, umisam kan, ha? 1, 2, 3. Umisam ka! 1, 2, 3. Nalpas. Ang kay Jayan. Uy, Danica, nakita ti impose mo aladawan nyo kinilakay mo. Ay na, una yun asweet yu adwa, mare. Kasla italaang agpost ka itiladawan nyo One man lulit. Tadtala ngamin nga nasangok ti cellphone ko. Ay na, naimbag man. Nag-sweet kayo ita. Sana all. Nabasak je comment mo, Lolit. Sana all ko na. Jakon rineplyan, ja comment mo. Ureta in heart ko mat niya. Una. Awan problema iti day ka, mare. Naimbag ka pa'y, Danica. Nagwapo nila kay mo. Ngum loyal latakan ka. Nabayag kayo ng agasawa. Ngum di na kan sa pulos linuko. Ay, siyak lang ngamin ti love na. Kas ano kat siyak mat ngamin ti first love na. Ubing kami pa idi naging da kami. High school kami pa lang idi. Kasta aya. Awan, loyal kami iti tunggal maysa. Awan nagloko kada kami. Ta still burning latati inayat me.
Imbag man. Ngam siya ngay. Namindwa nagbabae nila kay ko. Kasla nga rod na po, kaw ti panagayat ko kankwa na idilino ko na. Kanayon ti panagapami. Noda kami akathan kami pulos nga agap-apa kanila kay kutatan. Idiaan na palpalabas, nagap-apa kami ngam tatakatahanan. Da kami siguro ti makon ko na nga perfect couple. Ay na, imbag man. Sana all talaga. Uy, Dario, ag-inigam tayo ti matado ti malabasan ta nga tattao itay store. Kan adadanan ang itanya kita ma. Ay, una niya. Umay ka nga rin. Tagin nakbay ta bakit? Muna rin ang kinasweet data. Dani ka. Kita nyo ang mga lumakuton kayo. Lolit. Ay, Dario, ikis naktap no makita dia. Isa sa asawang mo't. Ni, dara sa mata ko mit kita da. Sikan ati manggis kanyak. Ngam itipingping lang Sikan ata si kati lalaki. Alaman lang. Ay, Naula talaga. Makapaapal ti kinasweet yung agasawa. Super kayo. Ang bagbagay kayo, pay. Thank you, Lolit Basta na pa nang kita na kada Lolit. Umag-apal tansan. uwan nga ruda. Ay, uban na kiti pa ya. Pakawan mo na. Panugan na kiday. Naglumag ka. Mabaka yaman. Kat alangan nga siyak timang uba kanyam. Kat babae ak. Si kaata lalaki ka. Ay, nasa alin da ita. Oray, tay nagkankan itipingping. Lakay, nakita mi kanya balayan da Dario kendani kay Jay Kalsada. Naglailo da matalimaba si Jay Store. Kan tsawang pa'y nga rin na kita istambay, ijay. Uy, amaw. Takanayon tipos ni Dani kay tiladawan da. Kit nasayat, ano nalailo dan? Kasjay kumakanayo. Saan da nga ta nga agap-apan? Yaka mo Basta tong palin dati karita. Tano maamuwak na agapa naman Pag sinahan tayo dan. Ay, barang agtultulo yan ati kasya kinalailo da iti tunggal maysa, lakay. Nyamot ti kasto yung kabinitan. Nakagulugulo. Shh, tangiwat mo Mangagda ka ti karo ba? Kapsutam tangiwat mo. Kita umat at yung kabinet na Naggulo man Di ka man matita. Kad mo si kati na udi nga nagkalkalit ta. Sakit din ti pabaso lang. Agdal na ka man. Ay, napapispis ang kansan Padasam. Patayabak na tapos ti sumno aramidem ti kasta. Ay, ikang kansan. Sige, padasam. Makaraman kamat kanya ka. Apay ti ko na mahang ka nga balasan. Anak nga mabutang kanyam. Nakaluto ka, Dani ka. Kakun nga magluto kamat iti si dama. Nalpas ako nga nangan. Sidak lang jali nutok. Nga maday na po ita. Inla ka man ka ngayon lutuan. Unay mo tikas na nga ramit mo, Dani ka. Managing bubukod ka talaga. Dinakto pa ilutlutuan. Bumalbalsak lang. Si dam lang matilutlutuam na daduma. Huh? Yo, Dani ka. Ha? Adda kayaw. Umayak man. Ni nanang. Ay, dirasam. Yung kalukatan teri daw taglutuwa kiti si dam. Apay, di kay pay nangan. Aldawon. Naladaw kami ang nagring, nanang. Mga daw ikitin. Nalpasa kun Ag nga ka Dario. Tasobuan kanya. Itimplaang ka iti kapim lakay. Alaman nga ro, darling. Basila nga. Oray ka gudwalat tasa. Sige nga Rod. Da kayo ngay nanang. Agkape kayo, ta itimplaan kayo. Ay nasa anon. Nabsugak pay laeng. Sige nga Rod, ta itimplaak ni Dario. Nagmayatan ti kasta adyaryo nga agasawa, anak ko. Kasta kumakanayo nun. Katuan mo't nanang. Kasta kami matakanayo. San kami nagap-apa? Nasayaat nga rod no kasta. Maragsakan kami adadakkelyaw iti kasta amakit-kit ami kadakayaw. Wara kamat nga, wara nga. Anya kamat tan Dario? Sumangpat ka, iwaram tandang iti kagawa am ija salas. Kakasyak nga aglinlinis. Para linlinisak, para warwara kamat. Tangiwat mo.
At dadagitay chismosa akaruba dita paraangan. Ula mat nga minanti kasto nga asawa mat. Di na pa mo taglinis mat. Nagsasaw ka? Kung namot laman nagdaldalos ka may. Italaang mo't adyak na isim pa dagjay. Napanugak nga rudmot ang naggapoy ti trabaho. Kat ayan nga roti sweldo. Awan, jak itagking ka. Kastatura ka ngamin. No kaya't mo ti makagamiti kwarta. Trabaho ka mata. Makitam di kasta nga ugalim. Iso nga napukawan ti panagayat ko kanyam takas na ti ugalim. Si kalaang aya, nakarkaro pa'y kanya ka. Awanan pa nagayat ko king ka. Jakon maisubli da ita. Kat anya nga roti gatang ko iti balo ng dagit anak mo ngay. Siyakton ti gumatang. Imot akit di Ada ko mamang aram kanyak tasukatan kalanganan. Nagbayag ka nga. Hindi pala ko maa. Urayak nga ramidam da ita. Tapno nawaya akmatag. Ay, nuhan ko lang nga pampanunutan dya tawid ta, sininaan kan. Baka itadyakan no amin ija kabsat ko kat nuhan ko nga tong palanti kare. Urasyak mata. Hay, santala ko man ang nagkaskasar ini. Tapno saan ta marigatan nga agsina. Dayta nga minti makagapugay. So asan akayat dagiti dadakkel ta nga agsina ta. Ta nagkasarta ka no ngamin. Kat ano saan ta nati agpamarang. No kaya tate maekan iti tawid. Anya nga rod ngay. Itilmin iti inam ti tawid mo dani ka. Tamaka mo kano anya ti pamayam iti daga atawidam. Agyamanak tatang. Oray ti kabsat mo. Itid mi matan ti tawid na anak ko. Ay, mayat mat kay dino itad yun. Tapno mapag numaran mi matan. Ado ti plano kay ti tawid kada kayo. Nanang, intadan ti tawid ni Danica. Itid yumatan akanyak. Wen, madaman ti pan nakaasikaso dayta. Iti mabiit, maigamam tong ti papilis ti tawidom adaga. Agyamanak nana. Do pagtipunan nyo kinidani kadagiti tawid yaw, nalawa mo Da kayon ti makaamo amang sukay iti tawidan nyo kada kami adadakkel yaw. Itatanaalatan ti tawid ta Danica. Agsinatan. Ay, nagpampanunutak iti kalman ingana di rabi Dario. Apay no hantan nga agsina, taag negosyo takit di. Ilhako ta ti dandu mga tawid ta. Ta iso ti pagpunan ta nga agnegosyo. Ha? Lumaklakay kan bumakbaktan. Kan adaduwa nga anak ta. Kaasi dano agsinata. Sapay kayat da kadagiti anak ta. Orno santa kay din ti bagbagi ta. Ay saanin. Isuntumot la ka na yun ti panagapata. Katliklikan ta agapa ha. Promise, no napudot ti ulom, han kan nga sabayan, tapno awan apa. Basta agsinatan. Adula amin na kita ngay bagbaga. Sa nabali, taitid ko ti sustento dagiti ubring. Awanen abalayan, nagsinan dagiti anak tayo. Ay, wen nga roda. Awam met maramidan tayo. Jay met kano nga min anak mo tinangipilit nga agsinada. Ay, wen nga road, kasi dagiti apo ko tayo. Ngalah, sapay kumata maurnos tumatlaang ti amin kadakwada, abalayan. Apay nga inlakom titawid mo ngay. Gumata kiti pampasada alugan nanang. Masaduta ng agtalong. Anyan. May meday jay. Tainal daw ti kita, nanang. Ni mat Dario dato umawag. Hello Dario, imbag man tayo mawag ka. Ayan talawas dagiti ubing ngay. Danica, tulungan na ko ma. Abda na padung parak abakal. Katintahay mo dito ospital. Anya? Pangasig Danica. Si kalangin tamok ang makatulong ka niya. Taon ti korta ni nanang ko. Pinagpili na. No idarunga kung ano gastusak tila disgrasya. Naimbag ka ni ka. Tadapay tay tawid mo adaga. Apay ngay raman nakita at nagsinatang-arudan. Si kapay tinang pilit kanya nga agsinatan. Pakawalan na ko madani ka asawa. Sorry. Agsinop lang taka din
Turnuson tati santa pagkin ginawatan. Ipagpagaputa ko mga nagiti anak ta. Ay, anan, tadtata magipit kan, ta kailangan ti kwarta, sa munto ibaga ti kasta. Naglalay nga mon ngay. Alamat ka na. Pakawalan na ko man. Pagsinublan tanda ni ka bakit. Manjakon, pinabainan nakto pa yan. Imbagak iti nga ornosan tati amin kanya ta. Nagpakpakaasi ak nga hanta nga agsina. Ngam impilit mo matlata nga agsina ta. Sa tadtata kailang ti kwarta, sa kakundi suble kanya, never matanan Iparupam launay mat nga kwarta lang ti kailangam kanya. Oray haanan! Kaya't kukumati makisinubyan iti asawa, ngam gaputay parupa na kwarta laan ti kayat na kanya, jakon sinubyan. Tamangan no kanayon tumanan ti panagapami. Nagsakit lang amin a panunutan. Idi kayat kung ornusen ti amin kada kami, di na kayat. Ngam idi nagipitan, kundi sublikan niya. Kat itaasi na kami latang, ngam kiti, agtintinulong kami amang suporta kadagiti duwa nga anak mi. Nangasawa iti sabaling ni Dario kat siyak sa anak ko na nakiasawa. Impamay saklangan datensyon ko kadagiti anak ko. Anakastan, tugayem mo, Danica. Alagagayem, di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script to gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagnina iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello everyone! Naimbag daw kada kayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kab sa trika sa napod no nagan, tintay idrama. Dear Manang Biyana, nada nakitiman nakaawat, nagagat kan pasensyoso nga asawa. Awanan ti sa pulag pay kan kuana. Gat ka po iti dayta kinasingpet na imabuso a. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nakaluto kan ba kay? Anay ko, nagsakit man ang tingipan ko. Ay, nagrigat ka ako na ino ng sakit tingipan. Lakaman namin nga pa sa tibagbagi nga agsakit. Anya? Unak namin apaikat mo na tagsakit ang ipon mo. Mabutang akmat nga Rodil. Nagsardeng to ti sakit na. Paikat mo, tapno makaginawa ka. Unto? Ay, hanay ko man. Sige. Tasya nga rodon tagluto. Di kan rumor dito silid ta. Tasya akong timakaam mo nga gluto. Ay, namate manan di asawa ko. Ay, ag-oldagak manan anya pa nga road night. Ne, apay asikat ang lablaba, Rodel. Ayan ni Rika aya. Agsaksakit tingipan na nanang. Naurno, dilabaan men. Saan mo't makatrabaho? Tarak, nasakit nga rin tingipan na. Anya, mala, sublatan ka ditan baraw, takaasi ka mabambanlog ka nga gapo iti trabaho, ngam si kapay lati aglaba. Sa akin nanang, mapan kailatan ni kayo ni Rika. Mabitla amalpas na ito yun. Oy, Rika, agriin ka man dita. Rika. Inihada kayo matgayam nanang. Bumangon ka di tataing kasublatan di asawam nga aglablaba. Di ka lamasyan. Mabambanog nga agapoy ti trabaho na. Ngam isuupay lati aglaba kas kada agluto. Nasakit nga ron tingipan ko mat. Amok nga agpampambarkalaan. Amok kundi style mo, Rika. Indakdakkel mo ti kasta nga ugalim. Nasakit mat nga talaga. Agnganga ka man takitaek no at dadadael tangipon mo. Apay, masapul pa'y lang. Ay nari ka, agbalbaliw ka kuman, tabumakit kan. Kasano no mauma ti asawang kun ka? Haan nga mauma ni Rodil kanyak nanang. Nagsingpat nga permi day jay. Kan lab na.
Tatang, pakiilot yung manto'y takyag ko. Nasakit mamatay. Nan, yag mo ta imam. Hey, kasano adyag sakit? At sikamot amin tagtrabaho iti balayaw. Senyorita mo ngamin di asawam. Aduman nga rin tiyan anayin na tatang. Narigat mo't ano persa kapag trabahuan. Kasi may, Ay na, at dati mangkan nga urat, anak ko. Lami siguro na itaw. Kasano mo ngamin? Nasumangpad ka nga gapoy ti trabaho. Sigamay lang tagluto. Kanuan niya pa itita. kapilitan mo't nga rin nga ramidot na tatang. Takanayon mo't nga darik-rik na ni Rika. Kasdela ka na yun ay. Manipod sa nagasawa kayon. Adda ka na yun tirik-rik na anan. Mas asyanak mo't nga rin kan ko na. Lakas siya nga dan anayin na tatang. Ay, katsi ka, di nakakaasyan. Ay, no siyak tagin asawa kin kwa na. Saan gagbalin di kas degal niya? Kas lagpampambar nga bilay. Takanayon mo't akas jayan. Bakit? Mangalatan sa iti babaunin ta. Tapno adda katulungan ta dito balay. Tanay, marigata na. No siya kaming tagtrabaho dito eh. Mapampanugak ni titi trabaho bakit? Ay, pasensya kan, Arodil. Kastumot ngamin nga aglalaok ti marik-rik na kano datuma. Kat, sino ngay nga ron ti alaan ta nga babaunan? Agbiro kak bakit? Adda na sa pulak akadwata dito balay. Sale, iso ni manang mo ariga, asawa. Naimbag nga oras mo, Manang Rika. Ni, nagbiit matan nga nakabirok ka iti babaunan, Rodil? Wen, tayo rekomenda dya katrabaho. Mala, sumrek kan ading sale. Thank you, Manong Rodel. Manutawan mo, Sally? 22 kun, Manang. Adan boyfriend mo. Ay, awan pa'y Manang. Apay nga katulong nga tinaplayam nga trabaho. Kat napintas ka mat. Ibaga man tagpaiso kanya. Ayan nang agpaiso tinag-amamuan nyo kanila kay ko. Sigudin nga agam-am mo kayo niya. Ah? Ay, saan, Manang? Italaan nagam-amu kami. Jay katrabahuan na tisigod nga am-amuk, Manang. Sigurado lang nga agsasaw kay tagpaiso sale. Han nga siya tiluklukuan niya.